Church, good morning! Kamusta na ang tanan? I hope you're all okay. Even if namo sa inyo mga panimalay karon, I believe that as long as we're serving the same God, the same Christ, there is this divine connection nga mag-connect ka nato to be in one spirit, in one heart, as we give praise to our God. Amen? So let us all stand up onto our feet right now. But before we proceed to our praise and worship, let me first read Psalms 28 verse 7. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him and He helps me. My heart leaps for joy, and with my song I will praise Him. So this morning, let us all lift up the name of Jesus and let us lift up our praises to Him, believing that He is the answer of it all. Hallelujah! We give you praise, Jesus! So lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. This is our time. This is our place. This is our moment to lift your name. We're gonna every name, that there is no other name. There is no other name that is worthy to be praised, O Lord, but yours, Lord Jesus. Hallelujah. We love to hear that beautiful name of yours, Lord God, and we love to sing for you, Lord. And today, Lord, we will continue to lift up your name, O God, your beautiful name, O Lord, your wonderful name, O Lord, and your powerful name, O God. And as we lift up your name, Lord, we allow you to let your rain pour down on us, O Lord, today. So have your way, O God. Have your way, O Lord. We love you, Jesus. What a powerful name it is. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. And I hear the shades falling. And I hear the shades falling. And I hear the chains falling. And I hear the chains falling. Yeah. And I hear the chains falling. I hear the chains falling. Oh. Praise the Lord! Praise the Lord! Happy Pentecost Sunday mga kaigsuunan. I hope nga ang matag-usa ka nato, nagmalipayon tungod kay ang Diyos, naghatag ka nato kalipay, ug nga ang Diyos nga tong gilagaran. He is the God of joy, He is the God of comfort, He is the God of strength. Especially today we are celebrating one of the very special day nga to ang gina-celebrate once a year. And this Sunday, we are celebrating the Pentecost Sunday, or we are remembering today, mga igsuon, ang Day of Pentecost, wherein dito nasinati sa mga katauhan sa Diyos, sa mga disciples, sa mga believers ni Jesus, ang gahom sa balaan ng Espiritu. And I pray and I declare today that the same Pentecost, the same power of the day of Pentecost nga nagapamuhat ni adto nga panahon is that same power nga magapamuhat sa atong taliwala karon, even sa inyong gilingkuran, diha sa inyong panimalay mga igsoon, wherever you are right now. I pray and I declare that the Holy Spirit is there with all of you. So salamat kaayo sa kahigayunan nga gihatag sa Dios sa atuan ining taknaa sa kabuntagon, because we believe always that every time adunay gathering, there is a special blessing from the Lord. So greetings in the name of the Lord, in behalf of the church, as your pastor, and with my whole family. I greet you in the name of the Lord and by the power of the Holy Spirit nga naa karon sa atong taliwala mga igsuon nga andam gyud kaayo magapamuhat, especially to comfort us, to lift us up kung unsa man ang ato ang kahimtang nining taknaa sa kabuntagon. And I believe that the rest of the day will become a joyful day, victorious day tungod kay kauban nato ang Ginoo mga igsuon. So salamat kay nagapadayon gihapon ang ato ang panimbahon taliwala sa pandemic, na wala gihapon ni siya nakababag sa ato ang magsimba sa ato ang buhi nga Dios. So we invite the presence of the Holy Spirit sa ato ang taliwala karon, even sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo mga igsoon, and we all declare always that Jesus Christ is Lord. Sa ato ang gathering, sa ato ang family, wherever we are, we declare that Jesus Christ is Lord. Father, we thank you for today. Salamat kaayo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord, to celebrate the Pentecost Sunday. We just humbly come before you, Father, believing that, Lord, that same power that was working, Lord God, during the day of Pentecost is that same power who will be working, Lord, sa among taliwala, Ginoo, karong taknaa sa kabuntagon. Everywhere we are, Lord God, ang imong mga katauhan nga makadungog karon sa imong mga pulong, Father God, I declare, Lord God, anointing, Lord, to flow to each and every home, Lord, this morning. Salamat gyud kaayo, amahan nga balaan nga ang matag-usa Ginoo excited sa imong mga pagpadayag, Lord, sa imong pag-remind kanamo karon Ginoong Dios about, Lord, the day of Pentecost, about that, Lord, that great day Ginoong Dios nga among gihandom Ginoo diin, Lord, mao to ang among motivation Ginoong Dios, Lord, nga nakabaton kami sa lig-on nga kinabuhi. I pray, Lord God, Lord, that your strength, Lord God, Lord, as you have said in your word in Ezekiel, oh God, that as your Holy Spirit lifted us up, Lord God, and your hand also that is so strong, Lord God, for us, Ginoo, nagapamuhat, Lord. Thank you for your hands, Lord God, that touching, Lord, every one, Ginoong Dios, ning taknaa sa kabuntagon, Ginoong Dios. Thank you for every family. Touch every homes, Lord God, right now. Lord, I pray for the presence of the Holy Spirit to dwell in every gathering right now, Lord God, especially those, Lord God, or all of those who lift up the name of Jesus, Lord God, sa mo ang mga panimbahon. We thank you for what you have done, and we're so excited for what you are going to do, Lord God, today, for the miracle, for the signs and wonders, Lord God, that you will be performing sa mo ang taliwala, Ginoong Dios, as we acknowledge the presence of the Holy Spirit sa mo ang taliwala. Holy Spirit, have your way. We honor you, Lord, in our hearts, in our minds. And Father, In the name of Jesus, we allow you to move in your own special way through the Holy Spirit who is living inside of us, Lord. Salamat kaayo, Ginoo. Amahan nga balaan, dawata ang pasidungog, mapagpasalamat kay alang lamang kinikanimo ang tanan. In Jesus' name, amen, amen. Praise the Lord. So I'm so excited to share to all of us the Word of God today is all about Pentecost. But ang ako ang isgutan karon mga igsoon is not what had happened during the day of Pentecost. Maybe mabasa nato na karon sa pulong sa Ginoo, because I am so concerned about the result and the purpose nganong adunay Pentecost. It is great for all of us to think about the purpose than to think about the manifestation. The Holy Spirit actually, or by the way, is not a manifestation. But the Holy Spirit is a person of God Himself, wherein you can talk to Him, you can cry out to Him, you can call on Him, because He is a person. So, dili kayo nako hisgutan kung unsay nahitabo kay kasagaran maghisguta mahitungod sa Holy Spirit. We talk about what had happened during the day of Pentecost. Pero dito rataman. But I believe, especially sa ato ang panahon karon, during these times, during the evil days, during the last days, I believe nga naanan ta pangigsuon nga nagkaduol na gyud kita no sa katapusan. Nakita nato ang daghan nga mga signs. Pero nagingon si Jesus, it is not for you to know signs and seasons. Pero ang gikinahanglan nga ato ang masabtan mga igsuon, ang application, ang ato ang experience nga hangtod karon, ato apabang nasinati ang Pentecost. Because if we only remember what had happened during the day of Pentecost and after today, after this morning, paghuman sa wali, muragwala na pod. Muragwala na igahom ang Pentecost. That is why it's better for us to talk or to discuss today about the result and the purpose of the Pentecost. So, I'll be talking to you about the result and the purpose of Pentecost. So, sa inyong pagpaminaw karon mga igsoon, I pray and I declare that the presence of the Holy Spirit will manifest sa inyong taliwala, sa inyong panimalay. Now, and I declare that the atmosphere will be changing right now. The atmosphere of maybe dunay sorrow, the atmosphere of trouble, the atmosphere of problem, the atmosphere of circumstances sa imuhang panimalay mga igsoon, I pray that the atmosphere will be changed because the Spirit of the Lord is here. When the Spirit of the Lord is here, there is freedom. When the Spirit of the Lord is here, hallelujah, sa ato ang panagtigom mga igsuon, na ay kalipay, na ay katagbawan. Daghan siguro og mga butang nga atong naangkon, nabatunan sa kalibutan, pero di gyud ta matagbaw mga igsuon. But when the presence of the Holy Spirit naa sa atong taliwala, naa sa atong panimalay, makabaton gyud kita sa katagbawan. Especially nga ato ang ma-experience dili lang karon kung dili sa matag adlaw sa ato ang makinabuhi. Let me read to you first ang nahitabo during the day of Pentecost. Aron nga matagaan nato og justice, matagaan nato mga igsuon og dako usab nga pagtagad kung unsay nahitabo niadto or unya makita nato kung nagapanghitabo pa ba ni siya karon. Kay daghan man karon nga mga Kristohanon nga nituo sa nahitabo during the day of Pentecost and its manifestation only during those times. Pero sa tuang panahon karon wala na. Mo na nga wala na pud kay milagro. Pero tungod niining ato ang isgutan karon mga igsuon that we need to experience the result and the purpose nga ma-fulfill ni sa ato ang kinabuhi ug sa ato ang kapanahunan karon, the more kita mahimong mainiton sa ato ang pagpangalagad diha sa ato ang buhi nga Dios. In Acts chapter 2 verse 1 to verse 4, on the day of Pentecost, all the believers were meeting together in one place. Suddenly, there was a sound from heaven like a roaring of mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then, what looked like flames or tongues of fire appeared and settled on each of them, and everyone present. I declare today that everyone who is present, everyone who is listening right now, adunay divine connection sa nahitabo sa day of Pentecost. And everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in other languages as the Holy Spirit gave them this ability. Bright kayo ang Holy Spirit, mga igsoon. Because when the Holy Spirit took over during the day of Pentecost, iyahang gikuha ang pinulungan sa mga tao o iyahang gihatagan sila og ability to speak as the Spirit leads them. Mauna, when we speak in the Spirit, when we speak in tongues, we speak according to what the Holy Spirit is allowing us to speak. Muna nga dili nato pwede siya i-memorize. The manifestation of the Holy Spirit, which is speaking in tongues. But more so, mga igsoon, mabalik ta sa Acts chapter 1, verse 4 to verse 8. In Acts chapter 1, verse 4 to verse 8. Okay, next please. Acts chapter 1, verse 4 to verse 8. Once, when he was eating with them, he commanded them, "Do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised." Saad gyud ni siya. "As I told you before, John baptized with water, but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit." So, when the apostles were with Jesus, they kept asking him, "Lord, has the time come for you to free Israel and restore our kingdom?" He replied, "The Father alone has the authority to set those dates and times, and they are not for you to know." Now, gusto ko nga ato ang isgutan ni sa makadiyot, mga igsoon, because this is so important. Kay naay dako kayo nga concern ang ang mga disciples, especially sa ilang nasod nga Israel, as mga pinili sa Ginoo nga gusto na gid nila nga mahibalik na ma-restore ang kingdom, gusto na nila mabalik ang dominion sa ilaha, which is wala sila kabalo nga nabalik na day sa ilaha. Muna nga, sige pa sila og pangutana. Pero, ningon si Jesus, "It is not for you to know." Knowing, it speaks of intimacy. When the Bible speaks about know or knowing, it speaks about intimacy. When God said, "For I know the plans I have for you," it talks about seriousness. How serious God is when He said, "I know the plans I have for you." But ningon si Jesus, "It is not for you to know times and seasons." But ningon siya, "I want you to focus on this very important thing." Pareha sa mga tao karon, they're so focused, labi na sa mga Kristohano, nagpanik na, nganuman hala, basig mag-rapture na, basig mabilin ko, basin-basin. Daghan na kay gikabalak-an. Ang uban nangalipay pod, mintag mag-rapture na kay para tibuay tanang utang. Pero Jesus said, "It is not for you to know signs and seasons, which the Father alone has the authority to set those dates and times. Pero nag-ingon si Jesus, you need to focus on this. In verse 8, hallelujah, but Jesus said, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses. As a witness, telling people about me everywhere. In Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. So, mauto ang background sa Pentecost. The Pentecost, ang Pentecost or ang plano sa Diyos, ngayahang pagahitabuon, ang Day of Pentecost, adunay purpose. Una-una, para sa baptism in the Holy Spirit. If you remember, naghisgot na si Jesus about the baptism in the Holy Spirit, wala pa ang Day of Pentecost. But pasabot, ang Day of Pentecost is the day of fulfillment. Pero, pila naman ni katuig nato nga gi-celebrate, muna nga dili nakaayo na ko isgutan ang manifestation. Pero one of the purpose sa Pentecost is that dili lang ta mabaptize pinaagi sa tubig, kay niingon si Jesus ang ato ang born again experience, we have to be born of water and of the Spirit. So we have to be born of the Spirit. Mona, we need to be baptized also in or with the Holy Spirit. Pero ang result nga ako ang hisgutan karon mga igsoon because many of us were already been baptized with the Holy Spirit, with the initial evidence of speaking in tongues. Kabalo na taniana. Pero sad to say, daghan ang mga baptized or filled with the Holy Spirit long time ago, pero ang result o ang purpose ni ini, wala kaayo nagmanifest. Mauni ang gusto nako nga atong isgutan mga igsuon, aron nga mahumanta ni ini, ato ang celebration sa Pentecost Sunday, nga naatay something to think about, nga ato ang sinati. Maybe na sinati nato kini kaniadto, long time ago, sa panahon ni Pastor Buta, panahon ni Pastor Tandog, panahon nila Pastor Asoy, Bersero, kinsa pang mga pastor din, sila Pastor Jim, Pastor Chris. We have been experiencing the power of the Pentecost. But maybe, mayroon takaroon, murag lahi na lagi. Sabot pa sabot, murag niundang ang manifestation. Ang manifestation, ang result and purpose of the Pentecost, wala nagdepende sa pastor, wala nagdepende sa leader. It depends on your personal walk with the Holy Spirit. That is why I am here to remind all of us right now about the result. Unsay resulta nga dapat makita sa atoa, ug ang purpose nga atong nasinati ug ato ang nakinabuhi during aning time. Mao na nga ako ning i-remind sa atoa, especially sa ato ang present time. Kung nagtuo man ta nga duol na kaayo ang katapusan, duol na ang panahon mga igsuon. Ako nagtuo ko, I believe, because ang mga signs dili lang nato makita sa pipila ka mga nasod, but tibuok kalibutan. Pero nag-ingon si Jesus, sinugdanan palang kining tanan. Mao na nga naapatay labangunon. Pero kung wala takabalo sa purpose, sa mga tawag na ko og mga spiritual realities ato ang kinabuhi mga igsuon, muna nga dili kayo ta effective, dili pud kayo ta productive. Sa to ang pagpangalagad sa Ginoo. Unya, daghan pud sa tua, maybe nakafocus na lang ta sa ato ang mga negosyo, nakafocus na lang ta sa ato ang panginabuhian, kay mura magapon, sige tag ampo-ampo. Wala magapon tay makaon, pero tanaw nato mga igsuon kung tinuod gyud nato nga nasinati ang result ug ang purpose, sa Pentecost, kini dako kaayog kahimuan sa ato ang Christian life. So the result and purpose of Pentecost, tulo ka butang ako ang isgutan. Noni, the result and purpose of Pentecost is walking, talking, and producing. So makita ninyo diya sa ubos, walk, talk, and bear fruit. Pagkanindot kaayo kung atuan ang masabtan mga igsoon. So ang result day sa Holy Spirit sa Pentecost nga atong nasinati kaniadto is for us to walk and talk and bear fruit. Pero kabalo nagyud ta when the Holy Spirit comes upon us, we will receive power. That is why mausab ang atong nilakwan, mausab ang atong sinultian, and then we will start to be fruitful. And that's the purpose. Ang resulta gyud unta mga igsoon, mangunta lang takay para murag dili pa man kaayo tanan ang nakasinati niini or maybe nakasinati kaniini kaniadto, pero karon dapat masinati nato og usab especially sa ato ang present situation. Ang resulta sa Pentecost og ang purpose ang katuyuan niini mao nga mausab ang atong nilakwan, mausab ang atong sinultian, unya magmabungahon dayon. Tanga naman, maunay design sa Ginoo even from the beginning of the creation, during the days of the creation. Muna ang purpose sa Ginoo. We ought to walk and talk and bear fruit. Kabaluta sa walking nato, kabaluta sa ato ang talking, lahi tag sinultian, ug lahi pod ang ato ang fruit. Nagingon ang Bible, a good tree does not bear bad fruit. But pasabot kung you are bearing fruit because you are a good tree, of course, you will bear good fruit. And kung mangutana ta karon, kumusta ang ato ang fruit? Fruit means result. Muna, nagisgot ko og result. Unsay fruit sa Pentecost? Unsay result sa Pentecost? Or maybe if you have some fruit, what is that kind of the fruit? Is that good or na fruit na siya sa unsaman nga mga butang nga imong ginabuhat? Because everything we do, everything daw nga to ang desisyonan mga igsoon na anay consequence. Is either good or bad nga consequence. Of course, kung naghimo ka bad, bad pud ang consequence. Naghimo ka og good, good pud ang consequence. Especially when you do the best, best pud ang consequence. Best pud ang mubalik sa imuha mga igsoon. So aron natong masabtan, let's talk first about the walking. But pasabot nako sa walking is because ang purpose sa Pentecost is that mausab ang imuhang nilakwan. Unsa maning klase nga walking. Okay, walking, okay, we talk about sanctification. Nga naman, lahi naman tag nilakwan. Yes, before ang Pentecost, before ang outpouring of the Holy Spirit, kabalo naman ta mulakaw. Pero ang result niini sama sa mga disciples ni Jesus sa ilang pag-experience after, hallelujah, after nga na sinati nila ang Pentecost, ang result niini nausab ang ilang nilakwan, nalahi nganuman, nalahi kay nganuman nilahi man sila. Okay? So ang ilhanan nga nausab ang imong nilakwan na maayo ang imong nilakwan kay nganuman nalahi naman ka. Nganong nalahi man ka kay nilahi man ka. Wa naman ka nagpadayon og uban-uban nila nga naman naglahi naman ka, nalahi na ka, nausab na ka, na transform na ka, because you are or we are a people transformed from the inside out. That's what I am talking about sanctification. About sanctification, ang walking, because sanctification mga igsoon is separation from the world. If this is the world, you have to separate from the world and you turn to the Lord. Mao na ang sanctification. Mao na nga kabalo naman kamulakaw diri. Pero ang imong nilakwan kay wa may direksyon kay lagi mga kauban. Wala direksyon ang imong kinabuhi diri. That is why, nagingon ang Bible, repent. Change your mind. Change the way you think. Change the way you talk. Change the way you walk. That is why, sa diha nga nausab na ka, nakasinati, hallelujah, na sinati nimo ang gahom sa balang espiritu, na sinati nimo ang Pentecost, diin didto gi-pour out sa Diyos ang iyang gahom. He took over your life. Nga ningon ang Ginoo, I will take over your life because I am Lord. So, iyang giusab ang ato ang nilakwan. So, naglakaw ta nga walay direksyon sa karaan nga kinabuhi, and we separate from that kind of life, but we are still walking in the kind of life nga we are turning to God. Separation from and turning to God. So muna ang buot pasabot, muna dapat ang resulta sa Pentecost, mga igsuon. Mausab ang ato ang nilakwan. Because sanctification, kaniya akong isgutan ng mga verses, mga igsuon, about walking, mga post-Pentecost a letter for the church ni siya. Kini nga mga letter ni Apostle Paul sa churches, mang after na ni siya sa Pentecost, but pasabot, resulta na lang ni siya. So ang resulta gyud dapat, mao nga matuman ang kabubuton sa Ginoo, because in First Thessalonians chapter 4, verse 3 and 4, that sanctification, the Bible says, for this is the will of God, your sanctification. So the will of God is our sanctification as the result of the Pentecost. Kabubuton naman na sa Ginoo mo na nga dapat ma-fulfill, dapat atong masinati, dapat atong lakwan, mga igsuon. Yes, tinuod, nasipya ta usahay paglakaw, pero salamat sa Ginoo, ang Holy Spirit, ang gahom sa Dios, mga igsuon, naa so to carry us up. Akong naisgutan one of my live streaming sa ato ang daily devotional, mga igsuon, that the work of the Holy Spirit is to lift us up. Kay dili gusto ang Holy Spirit nga tinuod, yes, maluya ka, pero dili gusto ang Holy Spirit nga madown ka. That is why He is there for you to lift you up, to carry you, because He is a great God. He is the one living in you. Greater is He that is in the world. So this is the will of God, your sanctification. Unsa dapat ang sanctification? That is, that you abstain from sexual immorality. That each of you know how to possess his own vessel in sanctification and honor. But pasabot ang sanctification and honor, mahimo kang kanang vessel in sanctification and honor, but pasabot, nilahi na ka. Nalahi na ka. Nausab na ang imong nilakwan. Nausab na ang imuhang kinabuhi, mga igsuon. And you can. Maybe may kalisod man kaayo, kay daghan kaayo og temptation sa kalibutan. Yes, wala exempted sa temptation. Dili exempted ang pastor, dili exempted ikaw, ako, kitang tanan, wala exempted sa tua, basta buhi pa ka, dili ta exempted, mga igsuon. Yes, tinuod, lisod, but we can. Kaya natin to. I can do all things through Christ who give me strength. Especially, nakasinati na ta sa power of the Pentecost. Because of the sanctifying work of the Holy Spirit. His work is to sanctify us daily. All we have to do is to allow Him. Aron masinati nato sa matag adlaw, yes, Lord, sanctify me more, Lord. Sanctify me, Lord. Lord, sanctify my mind. Sanctify my heart. Lord, sanctify my feelings. Lord, sanctify my emotion. And that is called yielding to the Holy Spirit. Why? Because He is always working for our sanctification, is because that is the will of God. Amen. That is the will of God. So if it is the will of God. Then mauna ang isa sa atong mga focus because we are Pentecostals, because we believe in the Holy Spirit. We believe that the Holy Spirit is a person of God sa tuang mga kinabuhi. Then, kaya kayo nato ni puy-an mga igsuon. By the grace of God, by the help of the Holy Spirit, His sanctifying work sa tuang mga kinabuhi. Also in Galatians chapter 5 verse 16 sa Amplified version, okay? Sa Amplified version mo niyang gisulti, but I say walk habitually. Okay? Unsaon daw paglakaw habitually. Kita nga nakasinati na niini, let us continue to walk habitually in the Holy Spirit. Where will we walk? In the Holy Spirit. We walk in the Holy Spirit. Muna nga, samtang gisabot na ko nigmaayo, nangutan ako sa Holy Spirit, but Lord, unsaon ako pag-walk in you? Nga, ang Bible, si Jesus nag-ingon, that the Holy Spirit is in me because I am the temple of the Holy Spirit. So if I am carrying or if the Holy Spirit is living in me, but pasabot, ako ang nagdala sa Holy Spirit. So if ikaw ang nagdala sa Holy Spirit, ang tendency ni ana mga igsuon, tinuod na kay Holy Spirit, pero bisan asa ka adto gidaladala, gidamay-damay ni imong Holy Spirit. Adto ka sa mga bisyo, naawan sa imong Holy Spirit. So, how can I walk in the Holy Spirit niya? Habitually pagyud. Sa diha nga nag-seek ko sa Bible mga igsuon, I found out that the way I walk in the Holy Spirit is to submit to His process, is to submit to His will. Because the Holy Spirit will guide us, the Holy Spirit will teach us. That is why we can walk in the Spirit by giving ourselves, by yielding ourselves to Him, by surrendering fully to Him. That is how we walk in, habitually in the Spirit. But pasabot, seek Him and be responsive to His guidance. But pasabot, naana na siya diha sa imuha. Maybe wala lang nimo gipaminaw, nga naman, nakailain nga gipaminaw. Maybe nalingaw ka sa daghan nga imong gipaminawan. Wala nakakapaminaw sa Holy Spirit. Muna, nausab na pud ang imong nilakwan, nalahi na pud ka. Nibalik na po ka sa imong nilakwan nga di kayo maayo. But seek Him and be responsive to His guidance. And then you will certainly not carry out the desire of the sinful nature which responds impulsively without regard for God and His precepts. So mailhan nimo kung nibalik ka sa karaan nimong kinabuhi, sa imong karaan nga nilakwan, when you do not regard anymore, or you do not put regard, wala na nimo gitagaan og pagtagad ang Dios og ang iyang mga pulong. Muna, lahi gyud kay imong nilakwan ana. Pero kung imuhang you respond impulsively, no, but when you, ang gingon sa Bible din eh, but when you seek Him and be responsive to His guidance, kung maminaw ka sa Holy Spirit, mga igsuon. And then, muna, ang imohang nilakwan, masinati na po nimo ang pagkabalaan. Masinati nimo ang sanctifying work of the Holy Spirit. And you know what? The moment you submit to the Holy Spirit fully, the Bible says, walk habitually. When we walk habitually, but pasabot, this is a daily process. It needs to become our habit. Ang result sa Pentecost na walking in sanctification must be our habit. Kay kung dili nato siya mahimong habit, mao na daghan og mga bit. Kay dili man nato habit, muna daghan kay mukabit sa ato ah. Unya, kining daghag mukabit ra ba kay mabugatan ra ba ta? Unya, kung mabugatan na ta, mausab na po itong nilakwan. Balik na po taglisod, na po taglakaw. Pero as we seek and be responsive to His guidance. Hallelujah! And He will lead us. Unya atong ipangwakli tong mga dili maayo katong nangabit sa atong makinabuhi. Mugaan na pud ang ato ang kinabuhi. Hallelujah! And then munindot na pud ang atong paglakaw, mga igsoon. And that's the process of life. And that's the result of the Pentecost. So muna, ang indot kaayo. Doon ay isa ka version sa Bible, TPT, sa Galatians 5:16, lang gihapon. Okay, nindot kayong gisulti din eh. As you yield freely and fully to the dynamic life and power of the Holy Spirit, you will abandon the cravings of your self-life. Ang nindot kaayo. So now, as you yield, this is how you walk in the Spirit. Wala tayo nabasa din hi nga walk in the Spirit, but ang atong nabasa din hi is as you yield freely, you free yourself and allow the Holy Spirit, Lord, I am yours. Take over. Lord, good siya. And if He is the Lord, all you have to do is to yield fully, surrender fully to the dynamic life, hallelujah, and power of the Holy Spirit. Wala man gyud tay kaya sa Holy Spirit, mga igsoon. Mao gani na every time natay plano nga dili maayo, every time natay even mga intensyon nga dili maayo, muratag makonsensya, di na konsensya. Conviction na siya. Gikonvict ta sa Holy Spirit nga man wala gyud tay kaya because He is God. He is Lord. He is the governor. And if He is the governor, ang trabaho sa governor, mokontrol na siya sa tibuok probinsya. But pasabot, ang Holy Spirit as a governor, iyang i-control ang tibuok nimong kinabuhi. Pati imong pag-uyab-uyab. Pati ang imong mga relasyon. The Holy Spirit wants to take control because He is the governor. He wants to govern. Ang fulfillment sa Lordship ni Jesus sa atoang kinabuhi is only after the Pentecost. Atong nasinatian, mga igsoon. Because during the day of Pentecost, katong atong nasinati ang pagkunsad sa balaang espiritu, ngayang gikuha ang atong pinulungan, ug natingalat ang nausab atong pinulungan, gusto ta musulti sa atong kaugalingong pinulungan, gusto ta magdaig sa Ginoo, hallelujah, pero nausab ang imong halabashakata, horabashakata, rabahayat sakata berahada. Nausab ang imong pinulungan, nganuman, you are not control anymore of your life. The Holy Spirit is controlling you because He is the governor. He will govern our life. The more you speak the language of the Holy Spirit, the more you will be comforted. The more mugaan ang imong kinabuhi, the more mga wala ang imong problema. And then, mausab ang imong nilakwan. And you're walking right now is you start to walk in sanctification. Hallelujah. Because that the life of the Spirit is powerful. And then, sige ingon sa Bible, you will abandon the cravings of your self-life. Unsay gidesire sa imong self karon, sa imong self-life. Maybe daghan sa atong mga youth karon nga dili pa kay kagawas ang ilang desire karon, makaadto na unta kog computer shop, makaadto na unta kog mall, makabalik na unta kog Jollibee. Makabalik na unta kog McDonald's. Ay, na-stop ang pagtrabaho sa Jollibee sa Nabunturan, madugay pagyud ni. That is your self-life. Nganuman, gusto nimo nga i-care ang imong self. But that's just self, that's just your flesh. Pero, when you yield freely and fully to the dynamic life and power of the Holy Spirit, hallelujah, you will start to abandon that cravings. Kung naamay saging sa atong panimalay, hallelujah, thank you, Lord. Kung naamay kamuti, kung naamay unsay naa diha, pasalamati ang Ginoo because godliness with contentment is great gain. Ginansyado na kadaan nganuman because the Holy Spirit is in you. And He plans the best for you. Kabalutang nga magsigitag kaon og Jollibee, di pud maayo. Kabalutang magsigitag kaon og tambok. Sa baboy, dili maayo. Daghan og dili makapaayo sa ato ang kinabuhi. But because of our self-life, nga gusto nato nga ma-fulfill ang cravings ni ini. That is why, to walk in the Holy Spirit, yield freely and fully. Mauna ang walking nga result sa Pentecost, mga igsuon. Mauna nga nag-ingon si Apostle Paul, kaya ninyo na, kaya ninyo na. Kani atong gipuyuan ron, kuha na lang ni, kaning resulta na lang ni sa Pentecost. Panawag lang mo, panawag. Patabang lang mo sa Ginoo. Mauna nga masinati nato mga igsuon because we yield sama sa kinabuhi ni Paul. Grabe ang struggle ni Paul. No, sa Book of Romans, imuhang mabati o imuhang mabasa ang Book of Romans, especially sa chapter 7. Nga nag-ingon si Paul, grabe ang iyahang kuhan diha. Grabe ang struggle sa iyang flesh. Ingon siya, na sinati niya ang giingon ni Jesus, the spirit is willing but the flesh is weak. Nga naman, nasinati niya nga, gusto siya mulakaw in sanctification, gusto siya maglakaw in the Spirit, pero ang gusto niya nga buhaton sa Spirit, dili man niya mabuhat, ang iyanong mabuhat katuhinong sa flesh. So, muna na-realize ni Paul siya, what a wretch man I am. Siya pagkaalaot ko gayud. Pero salamat sa Ginoo, in Christ, we have the victory. And when we talk about Christ during in our present time, mga igsuon, let's talk about the Holy Spirit. Because the Holy Spirit is the representation, is the person of Jesus Christ nga naa nagpuyo nato, mga igsuon. That is why when we talk to the Holy Spirit, we talk to the Holy Spirit in the name of Jesus. Okay? And the Bible says, the Holy Spirit will draw us closer to Jesus. Ang atong Christian life, the more nga moduol ta sa Ginoo, the more maging closer na atong relationship kang Jesus Christ tungod sa Holy Spirit, mga igsoon. Because the Holy Spirit will bring us closer to Christ. Na kung wala kay yielding freely and fully to the power of the Holy Spirit. Muna, nga dili mo close ni Jesus. Sige ra ka og ingon nga Christian. Sige tag-ingon that we are a Christian. Pero walay power. Mao ni mga igsoon, this is the result of Pentecost nga mo'y dapat atong masinati. Dili lang ni atong panahon nga nabaptize kita sa Holy Spirit, but until now, because that's the result. Ikaduha, talking. Okay, talking. I talk about intimacy that leads to urgency. Mao ni ang talking. Ganiya, walking. Talking, duha kabutang ang ako ang talking, pasabot din hi. Passion for God, talking to the Spirit, and then compassion for the people of God, talking about Him in or by Christ Jesus. Okay? Ang passion for God, talking to God is your passion to God. We are talking about intimacy. Because when you are intimate, ang pinakailahanan nga intimate mo, kanang sige mong istorya. Okay? Muna mga close kay nga mga tao magsigirag istorya. Kani bitang bag-o pa ta nag-uyab, ay grabe bisag kuan ba? Bisan og mabuntagan. Di gyud ta kapuyan og istorya. Ano man? Intimate man. No, murag kung dili ta makaistorya mga isa ka oras, murag laay kayo ang kinabuhi. Intimacy. Na-develop ang intimacy. Ngano man nagsigig istorya. Passion man na siya. So, una, passion for God or talking to God, talking to the Holy Spirit, and passion for God, and compassion for the people of God. But pasabot mo po na siya ang talking about the Holy Spirit. Okay? Talking to and talking about. Kay humanta nagigistorya sa iyaha, di mamputa mapugnan. Manabi, mangyuta. Hallelujah. Muna, ang atong sinultian, kuyaw kayo, power kayo. Pero kung mag-una tag-istorya sa ato, niya maulahin na tag-istorya si Lord, nabaliktad. Muna, ang atong ginabuhat kay Lord, sige na lang tag-sumbong. Nga naman, hiyong tag-istorya daan una. Paghuman, pag-istorya na ito, daghandayag na silo. Daghandayag na suko. Balik po si Ginuhilak, Lord, gilibak ko nila. Langan, sila may mong istorya daan. Ang dapat atong unahog, istorya, intimacy is God. We have to be passionate. So, ang resulta ni ini mga igsoon sama sa mga disciples, grabe ang ilang passion for God. Muna they start to talk. That is why ang talking mao ni ang resulta o purpose sa Pentecost. After the day of Pentecost, grabe ang talking nila sa Ginoo, grabe ang ilang prayer life. When they pray in the Spirit. After the outpouring of the Holy Spirit, kay numdum ka igsoon, katong bag-o ka na baptize sa Holy Spirit, first time nimo na encounter ang Holy Spirit, ay grabe ka ayo imong intimacy. Di gyud ka mapuyo, di gyud ka mahilom. Pero karon hilumon lagi ka. Gano man, dapat i-maintain nato ang result, dapat i-maintain nato ang purpose. As I have said, especially during this time right now. Kay kung dili ta makigistorya sa Ginoo, di ta makigistorya sa Holy Spirit as a person, niyan, sige na tag-istorya sa mga tao, unsa po na nga itong istorya dito sa mga tao. So talking is intimacy that leads to urgency. Nganong na may urgency? Of course, ang imong intimacy, ang imong talking to God, magresulta ni siya og compassion for God's people. Kaya naman sa diha nga makigsuod ka sa Ginoo through intimacy, makita nimo ang need sa imong silingan. Kuya, akong silingan in taon, sigilag away, sigilag kahubog, sigilag ka problema, makabaton ka og compassion. Because you are talking, you get intimate with the Holy Spirit. Because you're talking to the Holy Spirit, which is the purpose of Pentecost. In Ephesians chapter 6, verse 18, sa voice nga version, sa Bible, nagingon si Paul, again, this is the post-Pentecost letter for the church. But pasabot, ang church na feel na sa Holy Spirit, ang church nga ikaw, nabaptize na ka sa Holy Spirit, and after that, we ought to live like this. Okay? Talking. In Ephesians chapter 6 verse 18, actually sumpay ni siya sa full armor of God. Nganingon si Apostle Paul, finally brothers and sisters, be strong in the Lord and in the power of His might. Be strong in the Lord and in His mighty power. Be strong in the Lord, but pasabot, in the Holy Spirit. That is why in order for you to be strong in the Lord, in the Spirit, nagingon siya, pray always. Kabalot ang mga igsoon, ang prayer, pinakasimple nga kanibang ato ang pagsabot sa prayer is talking to God. Talking to God. Mao ni dapat ang result sa Pentecost, mausab ang imong inampuan, mausab ang imong inistoryahan. Mausab ang atong inistoryahan. Pray always. Pray in the Spirit. Pray about everything in every way you know how. And keeping all this in mind. Pray on behalf of God's people. Nigawas ang resulta sa intimacy. Ang resulta sa imong pakigistorya sa Ginoo, unsa daw, when you keep on praying, when you pray always, when you talk to the Holy Spirit always, when you pray about everything, and keep all this in mind, pray on behalf of God's people. So, ang makita nimo ang pagkinahanglan sa mga katauhan sa Ginoo. Kanang mga silingan nato nga magsigilag away, kanang mga tao nga walay laing nabuhat, puro lang dili maayo, anak biya gihapon na sila sa Ginoo. Lost lang sila. Muna nga makabaton kita og compassion. After that passion, after our talking to God, it will result to talking about God. Talking to God will result to talking about God. So when you talk about God, that's just the result that you are talking to God. Muna, mailhan nimo kini mga tao nga walay istorya-istorya sa Ginoo. Walay intimacy sa Holy Spirit. Nang istoryahan na puro gyud tao. Ang problema, dili pag yun, ang issue mo, historian, ang taog yun, ang maog yun na siya, maog yun, ay sa una pa na. So muna na yun eh, ang ato, ang muna na yung sumsuman na dayon, nga naman, wa man ta ka talk to the Holy Spirit. Nagsigira man tag TikTok. Magsigira kag TikTok, murag yun na imong nahibalaan. Nya, happy ra ba ka kung mag-TikTok ka? Pero pag talk nimo sa Ginoo, ingnon ka sa imong mama, nak, pag mag-pray na ta, ay mama, uy, kuan ka, ay weird kay na siya, ay. Nagko na mami, nag-devotional. Devotional ba? Talk. Ayaw sigig TikTok. Talk to the Holy Spirit. Because after you talk to the Holy Spirit, you will talk about the Holy Spirit. Ang imong isgutan, ang imong experience, mahitungod sa Holy Spirit. Muna, nga imong isgutan sa kanunay, sa imong mga disciples, na tawag yung kayong Holy Spirit. He's living inside of you. Unya, ganahan kayo ang Holy Spirit. Muna, ang imong sinultian is flavored. Kuyaw kay flavor, kay spiritual flavor. Grabe kayo, anointed kay kagsinultian. Because that's the result of the Pentecost. Na dapat ma-maintain nato po na siya, mga igsoon. So, keep on praying feverishly and be on the lookout until evil has been stayed. Sabi ba? Be on the lookout. Muna nga, pagbantay yun, sige kag ampo, horabas siya. Oh, Jesus, Lord. Sige ka og ampo. Sige ka og talk to the Holy Spirit. Hangtod ma-develop ang intimacy. Unya, sa una, suko kayo ka ng mga tao nga magsigig panglibak nimo. Karon di nakamasuko. Nga naman, na-feel nimo ang urgency. You start to pray for them. And when you talk to God, you talk to God for them, after God, you talk about God to them. Muna yung resulta, mga igsoon. So, ang result yun na, we heal as one. Hallelujah! Muna yung mahitabo, mga igsoon. So, muna ang resulta sa Ephesians chapter 6 verse 18 sa TPT nga version, na TPT nga version, maupod niya ang gisulti, intimacy that leads to urgency. So, pray passionately in the Spirit. So daw, pray passionately. No, muna ayaw kaulaw nga na ay emotion ang imuhang pag-pray in the Spirit. Wala na kayo taan ng kanabang, uy, basig ulaw na, uy, basig makahilak taan. Murag maulaw unta ta, pero ginapug nga nato because kana siya resulta na sa ato ang passion. Pray passionately. Ayaw ikaulaw, igsuon. Pray passionately in the Spirit because that's the result of the Pentecost. Kung nakasinati ka sa Pentecost, and I pray today, after this message, na kung wala pa ka makasinati sa Pentecost, diya sa imuhang panimalay, mga igsoon, imong masinati ang baptism and the Holy Spirit. Imong masinati ang gahom sa balang Espiritu, bisag diha ka sa imong panimalay. Kung ingana ka, taas ang imong desire. And you will start to live, mga igsoon, to fulfill and to experience the result and the purpose of that power of the day of Pentecost. Pray passionately in the Spirit as you constantly intercede with every form of prayer at all times. Pray the blessing of God upon all believers. So muna ni siya, ang imuhang passion for God, talking to God, will move into the talking about God to those people. You start to pray for them. Unya, unsay giingon ni Kuan, unsay giingon ni Apostle Paul sa next. Ephesians chapter 6 verse 18, and please pray for me. Gusto na ako, masabtan na tunig maayo mga igsoon. Ngano nga, masabtan ninyo to pray for your pastor. Ngano nga, even me, every time mukaon kog pamahaw, paniudto, panihapon, akong iapil ang akong mga mentors. Akong iapil ang akong mga leaders. Ngano man, power kayo ni mga igsoon na ani divine connection sa result and purpose sa Pentecost. Muna, maybe, ang uban, murag ma-weirdan kayo. Saan mo na yung i-appeal pa mong ganyan, pastor, nag-ampor naman tag-pagkaon, ampor naman tag-snacks. Hey, man! Kung sige ingon sa Bible, please pray for me. Pray that the truth will be with me before I even open my mouth. Before I open my mouth, dapat nanay nagpray sa ako. Pero ang problema karon kay murag maulaw man. Muna, kabalo mo mga igsoon, ang ako ang success, I'm talking to all the Nabunturan Assembly of God Church, ng mga katauhan. I am talking to you right now as your pastor. Ang success sa ako ang mga live streaming every day, sa ako ang mentoring, sa atong mentoring every Wednesday, ug sa ato ang Sunday online service mga igsuon, gadipindi sa inyong pag-ampo nako. Because even before I open my mouth, kung naanay mga prayer, hallelujah, when you talk to the Holy Spirit, Lord, anoint my pastor. Lord, bless my pastor. Lord, dagay siya wisdom. Muna, unsay resulta na, daghan kay mananaw sa itong live streaming, daghag maluwas. Pero kung dili gani ka mag-ampo sa imong pastor, of course, pati ikaw, di ka ganahan sa imong pastor. Mauna, na magtanaw sa ako ag live ng tag-20, raman ni kabuok, asa maning uban. Anak ko, pero nasabtan ako si Apostle Paul ba? Ingon siya nga, this is the result of the Pentecost. Dapat, if you are a Pentecostal, you believe in the power of the Holy Spirit, then pray for your pastor. Pray for your leader. Ang uban, dito naman nalingaw sa uban ng mga live streaming. Pastor, kinaraan man na. Pastor, maot o kuan. Maot o ganing, maot ang iyang video. Well, dili nakaganahan sa imong pastor. Nga naman, wa man ka mag-ampo sa imong pastor. And the result of the Pentecost, if you are truly a Pentecostal believer, hallelujah, filled with the Holy Spirit, mauni ang imong kinabuhi. Usahay bitaw ka ng mag-ampo ko, nga marag mo kalimot ko, ibalik yun ako. Imbis hapit ako mo amin, humangkog ampo sa pagkaon. Lord, I remember my mentor. Lord, I remember Pastor Dan Jacinto. Lord, I remember Pastor Jezer. Lord, I remember my national leaders sa Assembly of God. Ana, kaya nga naman, dako dahil ni siya og impact. Muna, kung dili ka mag-pray sa imong pastor, muna nga say, dili pod kaayo ingana ka power. Pero that's the result and purpose. Now you know. No, especially karon, wala tay physical gathering. I need your prayers. I need your prayers, mga igsuon. Kaya nga naman, pinaagi sa pagsulti sa pulong sa Ginoo, we will talk to them about God. We will talk to people about who Jesus is. We will talk to people about the love of God, nga mahimong powerful nga naman, grabe ang prayer. So muni ang gisulti ni Apostle Paul, unsa pa ingon? Ask, ingon siya, ask the Spirit, but pasabot. Talk to the Spirit. That is why the result of Pentecost is talking. Be intimate. Work out your relationship with the Holy Spirit. Work out your intimacy with the Holy Spirit. Ask the Spirit to guide me while I'll boldly defend the mystery that is the good news. Sayang ang misteryo sa good news. Sayang ang good news of the kingdom of God and the good news of the gospel of God, mga igsuon, kung walay mga tao nga nagpalibot asking the Holy Spirit. Because mauni ang sign that you have been with the Holy Spirit in Pentecost. Muna, ang ato ang upper room connection, mingaw kayo. Sa ato ang URC, pila lang kabuok. Unya, pagkataod-taod, nakita na kung uban, ituan, nananaw sa ubang live streaming. Hallelujah! Salamat sa Ginoo kay nag-grow mo dito. So, gadipindi sa ato ang pag-ampo. Gadipindi sa ato ang talking, mga igsuon. Okay? So, mauni ang talking, intimacy that leads to urgency. Kay kung inganit ang tanan, mag-unite taani, masabta nato ang purpose o ang resulta sa Pentecost, mga igsoon. Hallelujah! Dili mausab ang dagan sa church, bisag wala tay physical gathering. Nganuman, naatay sense of urgency. Kumusta na ka to among mga kaigsuunan nga walay cellphone? Kumusta na ka to si sister? Kumusta na ka to si brother? But if we are not talking to the Holy Spirit, sige ra tag istorya may tungod sa problema, sige tag istorya may tungod sa pandemic, daganag nadamay tungod sa pandemic. Muna, wala. Ang ato ang concern sa atoan na lang. Magsabot ang manghatag taog, hatag-tag bugas. Manghatag na po. Pag-uram ta ng hatag. Because you're so concerned of yourself. But if you talk to the Holy Spirit, you know what? You will have concern to God's people. Muna ang result, mga igsuon. So, and kung ingani na ganing imong kinabuhi, you talk to the Holy Spirit, and then you talk about Him. Pinaagi kang Jesus Christ. When you talk about Jesus, hallelujah, when you talk, you are now anointed and effective. Nga musunod na ni siya sa resulta, unya sa atong isgutan. Sa sunod, mga igsuon. Grabe ba? Simple lang ang istorya nimo, anointed na ka. Salamat sa mga disciples nga nag-level up ang anointing. Ano man, they're talking to the Holy Spirit. Ang uban kinsa kay gipang istorya nato ron. Hallelujah. Unya kung dili ta strong in the Lord by the power of the Holy Spirit, unya moabot ang panahon sa kalisdanan. Mo nagiingon ni DS, karon gi-require ta nga magmask. Sunod i-require na ta nga magmark of the beast. Muna, always remember the mark of the best sa imuhang kinabuhi, igsuon. Mahimo na ka, when you talk to the Holy Spirit as a result of Pentecost, manihimo na kagpariya ni Peter. When Peter talks, when Peter preached, hallelujah, he was bold, he was courageous. Mauni ang result sa Pentecost, mga igsuon. Ang mga disciples ni Jesus nangamatay na lang tungod sa ilang passion, tungod sa ilang compassion. Because starting when they are filled with the Holy Spirit during the day of Pentecost, tungod niadto grabe ang ilahang courage. Kumusta man ta, mga igsuon? Kumusta nga to ang courage during this time? Maybe murag wala na courage kay ngano man puro na lang ta discourage. Oh, hallelujah. Lord, Holy Spirit, tabangi mi, Lord. Help us, Holy Spirit. In Jesus' name. Muna akong pag-ampo, mga igsuon, that every one of us will make room for the Holy Spirit every single day by talking, by working your intimacy. Because the moment you work out your intimacy to the Holy Spirit, mga igsuon, ma-develop ang fruit of the Holy Spirit. Matingala na lang ka na nakay self-control. Matingala na lang ka, taliwala sa pandemic, na kay joy, na kay peace, na kay patience, na kay goodness, gentleness, temperance. That's the result of talking to the Holy Spirit. But when you are talking to the wrong person, kaya nga naman, nasakitan ka, giistoryahan ni mo ang uban, mao yun na siya. Ingana, hangtod wrong person da ito, ni kalat, hangtod ni dako, puro na lang wrong. Why? Because you are not talking to the Holy Spirit, who is the right person, who is the confidant sa imohang kinabuhi. You can confide to the Holy Spirit, mga igsuon. Dili kasaligan tanang tao, but ang Holy Spirit makasalig kaayo ta sa iya. So, please pray for me. Pray that truth will be with me before I even open my mouth. Ask the Spirit to guide me while I'll boldly defend the mystery that is the good news. Praise the Lord. Talking. So, muna na, ang resulta ni ini is urgency. Muna ni compassion for God's people. Compassion for God's people means talking about Him by Jesus Christ. Talk about the Holy Spirit by talking about Jesus. Unsa gingon sa Acts 1:8, but you will receive power and ability when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses. Unsa daw? To tell, to talk, to tell people about me. Muna na akong giingon, Compassion for God is talking to Him, and compassion for people is telling people about Him. This is the result of the Pentecost. Gisulti daan ni Jesus sa wala pa nahitabo ang Pentecost, mauni dapat ang resulta sa Pentecost. When you receive power because the Holy Spirit comes upon you, then you will start to tell people about me. Unsay atong gisulti sa mga tao karon about? We tell people about COVID, we tell people about many things. Hallelujah. Kung ato ang masinati ni mga igsuon, mausab ang ato ang sinultian. We will start to tell people about Jesus, both in Jerusalem and in all Judea and Samaria and even to the ends of the earth. Next, intimacy that leads to urgency. When I talk about talking, I talk about Great Commission. So sa walking, I talk about sanctification. Talking, I talk about Great Commission. If you still remember, we have a vision of winning souls and making disciples. And the purpose of that vision is, una, love God and love people of God. Munang natay ang aning sign, pogi sign. Ang pogi sign is, love God and love the people of God. Mauni ang purpose, nganong natay vision. We are a group of people transformed from the inside out as catalysts of transformation to families, communities, campuses, marketplaces, and the world. Sadaw, for the fulfillment of the Great Commission of Jesus Christ. In 1 Timothy chapter 2, verse 3 and 4, this is good and pleases God our Savior. Unsa iyang desire? Who wants all people to be saved and to come to the knowledge of truth. Munang na ay sense of urgency when we talk to God, when we work on our intimacy with the Holy Spirit. Hallelujah! It will result to urgency. To an urgency nga ang kabubuton day sa Ginoo, ang desire day sa Dios. He wants all people to be saved and come to the knowledge of truth. Winning souls and making disciples. Matthew 28, 19 and 20. Also in 2 Peter chapter 3, verse 9. 2 Peter chapter 3, verse 9. Next, the Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. You know what? Nga nung wala pa nibalik si Jesus, nga nung wala pa nahitabo ang rapture, tungod ani. Baby, ang mga daghang mga tao, awa na, dili na, atik na ng istorya, dugay na kaayo, gagmay pa mi muna ng istorya, mubalik si Jesus karon, wa pa man. Pero ang sigingon sa Bible, instead, He is patient with you. He is patient with your family. Muni, ang grasya sa Ginoo, iyang gi-extend lang yun og maayo. Because not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Gusto sa Ginoo nga mausab ang atong sinultian. Gusto sa Ginoo nga mausab ang atong una-una. Gusto sa Ginoo nga mausab ang ato ang nilakwan. Because mao ni ang ilhanan nga dunay result ang Pentecost sa imong kinabuhi, mga igsuon. Romans chapter 8, chapter 10, verse 8 to verse 15. Aron masabtan natog maayo nga ang talking to God and talking about Him, praying for people, moni siya mga igsuon, it will lead to urgency. Romans 10, 8 to 15. In fact, it says, the message is very close at hand. It is on your lips and in your heart. And that message is the very message about faith that we preach. If you openly declare that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved. Okay? Padayon na nato pagbasa. Aron makuha nato maayo. For it is by believing in your heart that you are made right with God. And it is by openly declaring your faith that you are saved. As the scriptures tell us, anyone who trusts in Him will never be disgraced. Pero unsay sumpay ani? Verse 14, but Okay, verse 14. But how can they call on Him to save them? But how can they call on Him to save them unless they believe in Him? And how can they believe in Him if they have never heard about Him? And how can they hear about Him unless someone tells them? And how will anyone go and tell them without being sent? That is why the Scriptures says, how beautiful are the feet of messengers who bring good news. And how can they hear about Him unless someone tells them? Noon saon pagkasayod sa imong silingan kung walay musulti sa ilaha. But how will anyone go and tell them without being sent? That is why the Scriptures say, how beautiful are the feet of messengers who bring good news. Ang pinakanindot nga tiil, dili nang nainindot nga pedicure. Kung dili ang pinakanindot nga tiil, mga igsuon, are those who brings good news to the poor. Katong mga nagkinahanglan, mga igsuon. I found out, as I read the Bible, nga ang daghan nga work sa Holy Spirit, especially ang pagka-comforter, ang pagka-lifter, o uban pa nga work sa Holy Spirit, was revealed in the Old Testament. Pero naay work of the Holy Spirit nga result sa Pentecost nga dapat ato ang ma-maintain o gisulat lang ni siya mga igsuon after or sa New Testament. Gisulat lang siya sa New Testament. Ang uban nga mga works sa Holy Spirit, gisulat na daan sa Old Testament. But only after the Pentecost that the specific purpose of the Holy Spirit is to talk to people about Jesus. Sa Acts 1:8, okay, after the Pentecost, after nato madawat ang gahom, baptism sa Holy Spirit, then we will start to tell people. That's the purpose. So, ang purpose day sa Holy Spirit sa Pentecost, dili lang aron mag-speak in tongues ka, dili lang aron maslain ka, dili lang aron makakatawa ka, aron ma-fulfilled ka mga igsoon, kung dili aron ma-fulfill ang kabubuton sa Ginoo. So I hope mauni ang ato ang pagsabot, mga igsuon, ug ma-experience nato ang result and purpose of kanang result and purpose of the Pentecost sa ato ang mga kinabuhi. Lastly, producing. Okay? Walk, talk, bear fruit. Or walking, talking, and producing. Producing, nga mao ni dapat ang result sa Pentecost, mga igsuon, I'm talking about bearing fruit, fruit that will last, and lasting prosperity. When I talk about lasting prosperity, dili ni siya more on money, dili ni siya more on material things, mga igsuon. Because ang purpose sa Ginoo sa ato ang prosperity is our soul. Amen? So, Third John. Okay, muna ang gingon sa Third John 1:2. The focus of prosperity that will last is not the prosperity sa tuang lawas, sa tuang physical, sa mga material nga mga butang, but the lasting prosperity is for your soul. Nga naman, mao kani ang ikalipay sa Ginoo. Because bearing fruit, mao ni siya ang design, original design sa Ginoo from the creation. Genesis 1:28, then God blessed them and said, be fruitful and multiply. Fill the earth and govern it. Reign over the fish in the sea, the birds in the sky, and all the animals that scurry along the ground. Be fruitful and multiply. Bear fruit and multiply. Fruit that will last. Rule over. Mauni ang dapat na sa tuwa karong mga igsoon, mubalik ang dominion. Samtang nakigsandurot ta sa balaang espiritu, samtang nindot ang ato ang relasyon sa Ginoo, nindot atong relasyon sa mga tao, Yes, mag-involve sad ta sa producing. Sa prosperity, godly prosperity. I-connect ta sa Ginoo sa right nga business. I-connect ta sa Ginoo sa right nga mga tao. Mga igsoon. Mao na ang buhaton sa Ginoo because that is the result of the Pentecost. Niabot ang unity, panaghiusa, even sa possession, sa prosperity after the day of Pentecost. Ang mga tao wala na nahimong dalo after sa day of Pentecost. Nga naman, nausab ang pinulungan, nausab ang nilakwan. Mao man na ang purpose. And also in John chapter 15 verse 8. Okay? When you produce much fruit, you are my true disciples. This brings great joy to my Father. Hallelujah. Muda ini ang makapalipay sa amahan. When we produce much fruit, every fruit nga gikan sa Ginoo, dapat dili lang siya fruit kung dili mahimong much fruit. I declare much fruit sa imong kinabuhi igsoon. Nga dapat ma-develop ang much fruit sa atua because mo po niya ang ilhanan that we are a true disciple of Jesus. This brings glory to the Father. You know what? The disciples started to bear fruit by using the name of Jesus after the day of Pentecost, after sa Pentecost. In John 15, 4-5, remain in me and I will remain in you. For a branch cannot bear or cannot produce fruit if it is severed from the vine, and you cannot be fruitful unless you remain in me. Connected gyapon sila sa intimacy. Those, okay? Yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. Hallelujah. For apart from me, you can do nothing. Ug nahitabo ni after the Pentecost. Nasinati ni sa mga disciples, nasinati sa mga sumusunod ni Jesus mga igsoon, kanus ani nahitabo ug na-fulfill after, hallelujah, after the day of Pentecost. John chapter 15 verse 16, you did not choose me, but I chose you and appointed you to go and produce lasting fruit, so that the Father will give you whatever you ask for using my name. Muna karon, every time we declare something, we use the name of Jesus. As we talk to the Holy Spirit, we will produce, mga igsoon. We will prosper. Muna, kaya nga naman, dapat mo prosper tayo in everything. Of course, you know, financial prosperity will follow. Because God will lead us. God will lead us. The Holy Spirit will guide us and lead us to the right business, to the right work, to the right job. Puro right mga igsoon when you talk to the right person. You will really produce. Mao na design sa Ginoo. The plan of God for us is to prosper us, is for us to bear much fruit. Pero ang gusto sa Ginoo, dili lang ng panandali ang aliw. Ang gusto sa Ginoo, lasting prosperity. Niagi ta nga abinatog, mauna gito ang ato ang prosperity. But, you know, nalimtan sa mga tao ang pakigistorya sa Ginoo, walking and talking to God, walking in the Holy Spirit, nalimtan sa mga tao. Nga mo dahil ni dapat, especially sa mga Kristohanon. Muna, daghan kayog churches ang nadamay. Daghag pastors ang nadamay. Daghag mga leaders and members. Daghag mga Kristohanon. Nag-create og chaos. Hangtod karon napay wala ka move on. Hangtod karon grabe kayo. Why? It's because abinato. Abinako. Pero ang gusto sa Ginoo, lasting prosperity nga nakafocus sa ato ang soul. And I believe, dili tapasagdan sa Ginoo. Kanang imong negosyo nga gamay pa karon, sige lang, get right with God, walk in the Spirit, talk to the Holy Spirit, and then you will surely produce. You will surely be prosperous, mga igsoon. In the name of Jesus, using the name of Jesus. So that's the result of the day of Pentecost. Muna nga, karon sa atong pag-celebrate sa Pentecost, atong i-desire nga, Lord, ako untang masinati, Ginoo, ang result. Lord, that mausab ang akong nilakwan, mausab ang ako ang sinultian, Ginoo, and I will start to produce fruit, Lord. Lord, mag-bear fruit ang akong spiritual life, mag-bear fruit ang ako ang material life, Lord God. I-bless nimo, Ginoo, ang ako ang negosyo. I-bless nimo, Lord, akong panginabuhian. Because you know what? Bearing much fruit. Dili lang bearing kanang gamay nga fruit or little or few. But bearing much fruit that will bring glory to the Father. So, moday na ang makapalipay sa ato ang amahan, mga igsuon, nga mahimo tang prosperous. Kabalo ko dili gyud ta pasagdan sa Ginoo. So today, if God is reminding us, pinaagi sa iyong mga pulong, mga igsuon, especially during this time, na ako'y gihimo nga statement din eh. It is so crucial in this season of our lives. It is so crucial in this season of our lives that the result and purpose of the Pentecost be fulfilled. It is so crucial, so important in this season that we are in this season of our lives, that the result and the purpose of the Pentecost be fulfilled. Crucial kayo ni karon, mga igsuon, nga panahon. And so, if God is touching you through His Word right now, sama na ako, igsuon, mao ni akong desire, I need you, Holy Spirit. I need you more. More than yesterday. I need you more, Lord. More than words can say, I need you more. As we sing this song once again, mga igsuon, diya sa inyong panimalay, diya sa imong gilingkuran, wala gyud tay laing mahimo. Because this is so important. This is so crucial in our season. During this season of our lives, we need more of the Holy Spirit. Kinahanglan nga mafulfill mga igsuon ang result o ang purpose sa Pentecost sa ato ang mga kinabuhi. This is my desire. Nga sa ako ang pagpuyo sa matag-adlaw, I'll be living a life fulfilling the result and the purpose of the Pentecost. As we sing this song, I need you more. Diha sa imong panimalay, diha sa imong gilingkuran, diha sa imong gitindugan karon, wherever you are, you can tell God right now, I need you, Holy Spirit. I need you, Holy Spirit. I need you, Lord. Let us respond this message by saying, by asking the Holy Spirit, Lord, I need you more. Have your way. More than the air I breathe, more than the song I sing, I need you more. Thank you, Lord. I need you more, more than yesterday. I need you more, more than words can say. I need you more. Than ever before, I need you more. I need you, Lord. I need you more. you, Lord. Tell the Holy Spirit that more than you need him words more. Can say, I need you more. Yes, Lord, I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord, more than the air I breathe, more than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything, Lord, as time goes by, I'll be by your side, 'cause I never want to go back to my old life. I need you more, more than yesterday. I need you, Lord, more than words can say. I need you more, than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord, more than the air I breathe. Yes, Lord. More than the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything, and Lord, as time goes by, I'll be by your side, 'cause I never want to go back to my old life. I need you more, need you more, more than yesterday. I need you more, oh, I need you, Lord, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Yes, Lord, we need you more. Kabalo ka Ginoong Diyos, that we can do nothing without you, Lord. That we are nothing without you, Father God. That we are nothing without you, Lord, Holy Spirit. Lord, as we celebrate, Lord, the Pentecost Sunday, God, I pray that every one of us, Lord God, Ginoong Diyos, adunay desire, Ginoo, to fulfill the result and the purpose, Lord, of what had happened, Lord God, during the day of Pentecost, which is the walking and talking and producing, Lord. Walay usa ka namo, Ginoong Dios, Lord, that will not produce, that will not bear fruit, fruit that will last, Lord God. Salamat kaayo, Ginoo, that, Lord, beginning today, Lord, ang imong mga katauhan will prosper in their spirit, Lord God, will prosper in their soul, and Lord, mag-follow, magsunod, Ginoo, ang prosperity sa finances, sa physical, sa material nga mga butang, Ginoong Diyos. Lord, even in this time of crisis, even in this time of pandemic, Lord God, ikaw, Ginoo, nagauban ka namo ug nagasaad, Ginoo, especially as we remember what you have done on the cross. And after, Lord, the outpouring of the Holy Spirit during the day of Pentecost, God, we have all what it takes to be effective and productive, to be victorious, Lord God. Declaring right now, Lord, victory for all of us. Kaming tanan, Ginoo, magmadaugon. Walay usa, Ginoong Dios, Lord, during this time, Ginoo, crucial time, Lord, nga kinahanglan kay namo nga masinatian ang result and purpose, Lord God, of the Pentecost, Ginoo. Lord, labi na ni ining last days, labi na ni ini, Ginoo, nga panahon, Lord. Salamat sa kalig-on nga imong ihatag sa matag usa. Salamat sa kalipay nga imong ihatag sa matag usa karong adlaw, Ginoo. Father, I give you praise as I lift to you every families, Lord, imong mga katauhan, Ginoong Dios, Lord, sa Nabunturan Assembly of God Church. Sa tanan nga mga dagatan-aw karon, Ginoong Dios, bisan asa sila karon Ginoo. Lord, I pray for the touch of the Holy Spirit. I pray that we will all walk, Lord, and talk, and be, and bear fruit, Lord God. Tungod kay mao kana ang gidesign nimo sa among kinabuhi, especially after the day of Pentecost. And Lord, I pray niadtong wala pa makasinati Ginoo, Lord, sa baptism of the Holy Spirit, sa infilling of the Holy Spirit, I pray right now na ilang masinatian Ginoo ang gahom sa balang espiritu sa ilahang mga kinabuhi. Declaring more of you, Father, as I pray for your touch, bless your people right now, Father God. Salamat kaayo sa tanan-tanan Ginoong Dios. Ngay mong gibuhat sa among mga kinabuhi karong adlawa. Malipayon kami Ginoo nga mag-celebrate sa Pentecost Sunday because the Holy Spirit is here living inside of us, and we are sure of our victory. We are sure of our joy. Hallelujah! Because there is joy in the Holy Spirit, declaring that joy and peace to reign to every heart of your people right now. In Jesus' name, amen, amen, amen. God bless you all. Salamat kayo mga igsoon. I hope and I pray, this is my goal today, nga nakadawat ta og something, especially nga to my experience and result sa Pentecost, sa tuang mga kinabuhi, o kaninyo nga wala pa makasinati sa infilling, baptism of the Holy Spirit, pinaagi sa initial evidence of speaking in tongues. Desire for it, because the more you desire for it, ang Ginoo magapasinati kanimo niini. Okay, so dili nato kalimtan ang paghatag sa atoang offering. No, kanunay, this is part of our worship mga igsoon. So as part of our worship, I pray nang matag usa kanato, dili lang nato i-honor si Lord pinaagi sa atong worship, pagkanta, paminaw sa mga pulong, but we will also honor God pinaagi sa ato ang paghatag sa ato ang finances mga igsoon. You can ask maybe sa bank account, no, kung dili mo makani sa office, you can contact Sister Daday, Sister Jinky, but our office is open now from Monday to Friday. And please continue to pray for the family of Pastor Lulong Salubre, no, ugmang adlawa Monday ilubong si Pastora Ami alas 9 sa buntag. I know dili ta pwede mag-ani din sa church tanan, so just pray for them, pray for the family, and you can visit anytime dito sa ilahang panimalay karong adlawa aron nga basig moadto pa mo og Monday ilubong na siya og mga adlawa. So karon pwede mo moadto dito og nga mag-schedule lang mo og time, paibala ninyo daan o kinsa pagyud ang inyong pahibal-on sa kuha og sa mga leaders aron dili pud ta magdasok dito sa ilang panimalay. Let me pray for the offering. Father, I thank you for your people Ginoo nga wala gihapon namo gikalimtan. Lord, ang among pag-honor kanimo pinagi sa among mga finances. Father God, I pray for the blessing, Lord God, open heaven blessing ngadto kanila Ginoo. Magmalipayon kami sa among padayunon nga paghatag Ginoong Dios. Lord, kay imuha maning bahin, kay ikaw man pud ang tuburan ni ining tanan. Salamat kaayo sa dugang ulan sa panalangin Ginoo nga imong ipadagaya sa matag usa kanamo taliwala niining COVID-19, Lord God, pero dili mi mahubsan, dili mi mahutdan Ginoo, because you are the God who is the source of everything. I give you praise for everything, Lord, for blessing your people sa ilaha Ginoong panginabuhian, sa ilaha Ginoong nga mga negosyo, o sa tanang mga trabaho, Ginoong Dios. Salamat sa promotion, salamat sa protection, salamat sa breakthrough of finances sa ilahang mga kinabuhi. Thank you. I give you praise in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo, niya ng tanan mga igsoon. Let us declare who we are as a church. Go! We are a group of people transformed from the inside out as catalysts and channels of transformation to families, communities, campuses, marketplaces, and the world for the fulfillment of the Great Commission of Jesus Christ. Lift up your hands for the declaration of the blessing of God that will flow to 1,000 generations. Ready? Declare, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Shalom, shalom, shalom. God bless you all. God bless you more. See you. Bye-bye. Happy Pentecost Sunday, everyone. The top of our lungs, there's a sound breaking out for all that you've done. Now we're turning our hearts to you. And now we'll never stop loving you. This will be the best time as we encounter your love again. Here we do our hearts to go now as we declare your praises. Whoa, oh, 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 oh. As we declare your praises. Whoa, oh, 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 oh. From the start, here we are to collide with your love. Every heart set apart just to be with you.